Mga igsoon ko diha ni Kristo, magpabilin gayud kita kanunay sa atong pagtuo nga magmalig-on sa kanunay ngadto sa Ginoo. Tungod kay nasayod kita ang tanan nga mituo, ang tanan nga midawat nga matinud-anon ngadto sa Dios, ngadto kang Kristo, naglaom og nasayod nga ang saad sa Dios tumanon gayud niya kini. Busa igsoon kung unsa man ang imong paglaom karon nga naa sa imong kaugalingon, hinaot nga kung unsa kana kalig-on, mas mulig-on pa kana igsoon. Tungod kay nasayod kita nga ang saad sa Dios dili gayud kana mapakyas, og tumanon gayud kana sa Dios inig-abot sa panahon, og dili gayud na pakyason sa Ginoo igsoon. Iya gayong ihatag ang saad nga angay gayud sa matag usa kanato. Hebreo 10 versikulo 23. Magpabilin kitang magmalig-on sa paglaom nga atong gihuptan, kay makasalig man kita sa Dios nga tumanon gayud niya ang iyang saad. Igsuon ato gayong huptan ang lig-on nga paglaom ug pagtuo nga ang Dios matinud-anon gayud nga mutuman sa iyang mga saad sa matag usa kanato. Amen. God bless sa tanan.